Ang mga dili Katoliko nagbasag Biblia, nag-interpret pod, unsa man ang ilang basis aron makasabot sila sa balaang kasulatan? Ang ilang basis, chismis sa ilang pastoy. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ano na siya ang atong programa sa TV Pulipot Argumento. Lain na pud nga edisyon sa paghatag og pagpaklaro mahitungod sa ato ang mga stands concerning sa ato ang faith ug sa ato ang mga doktrina sa simbahang Katolika. Kadtong kagahapon ug pipila ka mga videos nga atong gi-upload, atong gitagaan og importansya ang paggamit nato sa mga libro sa kasaysayan. Unya gitagaan nato pahimug-at nga dili pwede nga mabuwag ang kasaysayan sa pag-interpret nato sa balaang kasulatan sa hinungdan nga ang Biblia dili lang kay spiritual book kung dili part siya sa history. Dili lang kay sa relihiyosong butang kung dili part usab siya sa secular history. Mao bitaw ko nato ang tan-awon, ato ang aninawog sakto ang mga nakasulat sa balaang kasulatan, especially ang iyang mga writers gikan pa sa Old Testament ug sa New Testament. Kinahanglan ang kadtong mga magbabasa, kadtong gusto nga muhatag og lalom nga pagsabot sa nakasulat sa balaang kasulatan, moadto gyud og kasaysayan. For example, ang biography sa writers. Prophet Isaiah, kinsa man na siya. Sa Prophet Jeremiah, kinsa man na siya. Si Prophet Daniel, kinsa man na. For example, sa New Testament, kinsa man na Saint Mark, Saint Luke, Saint Matthew, Saint John. Ngano man tungod sa hinungdan nga mas dali natong masabtan ang ilahang mga tumong, ang ilahang usul bilang ilahang buot ipasabot kung nganong gisulat nila ng moong gitawag og mga butanga. Kay mo ba akong ginaingon always nga parts sa interpretation o tools of interpretation sa balaang kasulatan kanang mogamit ta og mga historical references o historical context. Kung di ta mogamit magud ana, di gyud ta kasabot. Dili gyud ta kasabot. Sa mga ang mga Katoliko, pag magbasa og balaang kasulatan, para dili mahiwi sa iyang pagsabot sa nakasulat sa balaang kasulatan, mogamit gyud siya og history. Kagahapon nato ang gi-present nga importante ang kasaysayan sa pag-interpret nato sa balaang kasulatan. Katawa ko sa mga higala nga mga dili Katoliko kay saag kaayo og panabot based sa video nga ato ang gi-present. Ang ako na ganing giingon, asa may mas maayo og mas dili hiwi ang ato ang pagsabot kung mubasa ta sa Biblia. Buti pasabot, ang pinaka main book nga ato ang i-interpret ang Biblia. Unya unsa nga ato ang basis sa atong interpretation, mo na mogamit ta og history. Kay part kanang history, part na siya sa tawag ini nga tools of interpretation, kanang mogamit ka og historical context or historical reference. Tanawang tubag sa atong mga higala nga mga dili Katoliko, mingon din sila nga sa Biblia gyud ta magbase. Unsa ano pag-interpret sa tawag ining balaang kasulatan kung ang imong interpretation gibase na pud nimo sa imong kaugalingong opinion? Biblia na gani, di ba? For example, tagaan ta mo pananglitan. Ako Katoliko, nagbasa ko Biblia, nag-interpret ko sa Biblia. Ang dili Katoliko, kanila ang sekta, nagbasa og Biblia, napod sila interpretation sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ang question ang karon, asa may tinuod o makita nato nga tama nga interpretasyon sa nakasulat sa Biblia? Ang mga Katoliko, nagbasa og Biblia, nigamit og historical references kay para mas masabtan ang nakasulat. So ang basis, one of the basis sa interpretation sa mga Katoliko, kanang kasaysayan. Ang mga dili Katoliko, nagbasa og Biblia, nag-interpret pod, unsa man ang ilang basis aron makasabot sila sa balaang kasulatan? Ang ilang basis, chismis sa ilang pastoy. Muna di sila magkasinabot. Muna bisag unsa na lang ang ilang i-interpret sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ngano man kay iya-iya man sila og kining sabot. Muna akong punto. Para dili mamahimong hiwi ang ato ang pagsabot sa nakasulat sa balaang kasulatan, kinahanglan mo gamit ta og mga references nga paghatag og pahibug-at nga ang ato ang interpretation husto. O, tala-ilain pang pananglitan nga makaingon ta nga kinahanglan o importante ang historical tawag ining references. For example, kanang niingon ng atong Ginoong Kristo, "Panlakaw mo sa tanang katawan sa tibuok kalibutan." Ang gisugo niya pinakauna, siyempre, ang mga apostol. Ang question, asa man nakaabot ang mga apostol? Asa man nakaadto ang mga apostol? Niabot bang Amerika? Niabot bang Pilipinas? Same sa mga claims sa ubang mga sekta. Mabitaw nga, katulot-tudlo po na sila ilahang kaugalingong teachings, di ba? Pero katanaw ng history, asa man nakaabot ang mga apostol? Particularly San Pablo, San Pedro, San Juan. Asa man sila nakaabot? Oh. Mo na kinahanglan ta magbase og history. Kay ngano man wala man nakasulat sa balaang kasulatan og asa sila nangabot. Naay mga particular nga mga places nga ilang gipangisgutan, pero niagi lang sila, wag sila magstay og dugay. And at the same time, ano sa man sila nangamatay? Asa dapit man sila namatay? O sa unsang pagiha man sila namatay? Importante na para sa tua kay para mas dali natong masabtan ang nakasulat. Oh, panalit nang kanang giingon ni San Pedro nga ang simbahan dinhi sa Babylonia nangumusta kaninyo. Nga iya man na nasulti. Nga nasulti man na ni San Pedro nga ang simbahan dinhi sa Babylonia, giunsa man pag-interpret ka ng word nga Babylonia nga nakasulat sa 1 Peter chapter 5 verse 13? Ang interpretation ba ana ang Old Babylon? Or katong cryptic term nga ginagamit sa mga Kristiyano that refers to Rome? So, mo nang kinahanglan ta og historical basis para again tama ang ato ang interpretation sa nakasulat sa balaang kasulatan. Mo bitaw gipapili ta mo asa man ta mo motuo, asa man ta mohatag og dakong pagsalig og pagtuo, ang interpretation ba nga gibase sa kasaysayan or ang interpretation nga gibase lang sa chismis ni Pastoy. Mo man ni point. Oh, mo nang mogamit ta og history. Dili pwede nga motuo kag balaang kasulatan unya pagkaman wala kay background ug di ka motuo sa kasaysayan, kay again, ang Biblia dili lang kay religious book, kung dili ang Biblia usa-usab ka parte sa kasaysayan secular. Mo ni wa masabti sa mga amigo nato nga mga dili Katoliko. Mo na kung magkutlog kasaysayan tungod lagi sa chismis ni Pastoy, sa brainwashing ni Pastoy, mo nang di mo tuog kasaysayan. Ay lang mo pang-eskwela og mauhon. Ay lang mo pang-eskwela. Even gani sa sibika at kultura sa elementary. Nga man gani nisgutan man ganing Kristo, nisgutan man ganing libro sa pagkaning Biblia. Ngano man kay ang Biblia, mga sir ug mga ma'am, di lang kay siya again religious book, kung dili apil pud siya, part siya sa history. Pero ang pangutana nga, nganong mahadlok man gyud mo ikutluon ng history? Sa may reason. Sa rason. Hadlok mo mga pangka sa inyo ang mga butbut. Hadlok mo mga pangka sa inyo ang mga bakak. Hadlok mo nga makuhaan ang inyong 10%. Kaya di mabuhi inyong mga pastoy. Ayaw. Oh, mana akong ingon, mana kani mga di Katoliko. Hunahunaan ninyo nagsakto kay kung di ninyo nahuna sakto, mahulog ang kanang inyong explain explain sa kasulatan, kaninyong pagpasabot sa kasulatan, ang inyong gibasihan, dili ka matuoran kung dili chismis lang nagimugna ni Pastoy. And before ko mag-end, salamat di kaayo sa mga igsuonan nga nagatabang kanunay sa atong program, Sir Denyo Sibilles, Sir Ronald Descaliar, Sir Romy Inodio, Sir Robert Avila, Sir Michael Roger Uy, and sa tanan nga nitabang sa program, Sir Eman Papas, daghan daghang salamat tungod sa tabang at suporta kini atong programa ang nagyapon din sa social media. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin: RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Samuel II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.